nasod, banay, katawhan o pinulungan, o nagbarog sila sa atubangan sa trono o sa nating karniro. Nagbisti sila puti o nagdikdit o mga palwa. Naninggit sila ang atong kaluwasan na ikan sa atong Diyos nga naglingkod sa trono o ikan usab sa nating karniro. Nag-alirong ang tanang anghel sa trono, lakip ang mga pangulo o ang upat kabuhing binuhat. Unya nang hapa sila atubangan sa trono o bisimba sa Diyos o mingon. Amen. Ang pagdayat, himaya, kaalam, mga pasalamat o pasidungog, gahom o pusog, iya sa atong Diyos, hangtod sa kahangturan. Amen. Unya nangutana kanako ang usa ka mga pangulo. Kinsa man kining mga tawhana nga nagbistig puti o diin man sila gikan. Gitubag ko siya. Sir, nasayod ka kinsa sila. O gingon siya kanako. Mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos. Gilabahan nila ang ilang mga bistig o gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.